Ang atong topic nini ka puno, live as God's people. Pag kinabuhi, ingon nga katawhan sa Dios. Ingon pa sa atong gibasa, si Pedro iyang gi-introduce ang iyang kagalingon, ingon nga apostoles ni Kristo. Ingon sa verse 1, Peter, an apostle of Jesus Christ, to the strangers scattered throughout Pontus, Galicia, Cappadocia, Asia, and Bithynia. Elect according to the foreknowledge of God the Father through sanctification of the Spirit unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ, grace unto you and peace be multiplied. Peter introduced himself as an apostle of Jesus Christ. Now, when Peter became an apostle of Jesus Christ, he followed the Lord. He did what the Lord commanded to him. He did what the Lord guided him. No? Unsa tong gisugong sa Dios? Unsa tong gi-ingon sa Ginoo sa kinabuhi, gi-iyas Ginoo sa kinabuhi, iyang gituman, iyang gisunod. He became the preacher of God. Now, muna si Pedro mga kaisunan. Now, ang atong karon nga tutukan, live as God's people. Since the day that you are accepted, the Lord Jesus Christ, or that you have accepted the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior, you become to God's family. Nahimo ka ng kapamilya sa Dios. Nahimo ka ng anak sa Dios. Nahimo ka ng katawhan sa Dios. Ang ingon sa Ginoo sa imong kinabuhi karon, you have to live. You have to live as God's people. You have to live as God's children. Anak ka na sa Dios. Iya ka na sa Ginoo. Katawhan ka na sa Dios. Magkinabuhi ka na iya sa Ginoo. Now, kung sa mahimo mo nimo, ingon nga anak sa Dios or katawhan sa Dios. Number one, praise God. Imong daigon ang Dios. Ang pulong ang praise God, imo siyang imayaon ba? And how to praise the Lord? Katong may kay kamuki ay, muto ang pag-praise, non-stop praise, non-stop praise and worship. Kung saan ang pag-praise sa Ginoo, to glorify God, to magnify the Lord's name, is it by kay no? Or by kaya? Is it dancing? No? Mga kaitunan, ingon pa ni Pedro, from verses 1 to from verses 3 to 5, ang iyon rin, praise God for our hope. Why we do praise God? Number one is, you have to praise God for your hope. Now, imo siyang imayaon sa imong kinabuhi. Imo siyang daigon sa imong kinabuhi. Unsa nga maday? Wanto kang simbahan. Mualagad ka. Katong ato sa diskol ka ganyan. Musuport ka sa buhaton sa Dios. Mahimo kang kauban sa evangelism. Mahimo kang kauban sa Bible study. Mahimo kang alagad sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Usap sa amen? So, muna ang ikon sa mga kasulatan. Praise God. Now, why we do praise God? We do praise God for our hope. Ang paglaon ni mo. Ingon pa sa verse 3, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy has begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Blessed be the God. Imayaa ang Dios, daiga ang Ginoo sa imong kinabuhi, ang amahan ng Ginoo, ug si Ginoo Jesucristo mga kaigsunan, sumala sa iyang abundansyang kaluoy. Kita mga kaigsunan, nakaangkong buhi nga paglaom. Usa ka paglaom nga gihatag sa Ginoo. Kung pasabot ani, mutong paglaom na ikaw gihimo niyang anak na akay dapit dito sa langit na kung dire sa kalibutan di matatagan yung sa Ginoo o nindot na balay para sa uban ng Pinoyanan o kung natagan maka praise God, but you can never compare that, you can never compare it to the hope nga diya sa pagkabanaw ni Jesus. Siya nagsaad sa diyang mikayag siya, nagsaad siyang mubalik aron kwaon ka sa Ginoo ug daton kaniya dito sa Kurianan nga maong dayon. Naglaom ka na na someday somehow we will be with the Lord forever in heaven. Kauban na nimo ang hari sa mga hari Ginoo sa amin. That is our blessed hope. Praise God for our hope. Praise God for our inheritance. Nindot ang inheritance, no? Kining pulo nga inheritance, panulundon sa Bisaya. Panulundon. Dire sa kalibutan, sa tawhanon, wa gid ni panulundon. Kami. Wala.
Ang kabalay, bahinom na ning balay. Ang bahay na, imo nang saksa. O, alig-alig eh. Ang hindi, may kiyo. Gano'ng kiyo? Ito kong maglupad yun na ito. Ha? Sabot ayaw mo pinitbot dahil kay kwaon. Wa yun tayo, wa yun tayo panurundun. Sa, paan, material. Wa yun. Pero kung wa tayo panurundun sa yutanon na kinabuhi, no? Or sa pamilya na yutanon, dito sa Ginoo nagsaad siya panulundon. Why you do praise God? Ganong daigo ni mo ang Diyos? Ganong imo siyang alagaran? Ganong siyang imong simbahon? Ganong siyang imong himayaon sa imong pinapwi? Because of the inheritance. Verse 4. To an inheritance incorruptible and undefiled and that fades not away, reserved in heaven for you. This inheritance is not the material inheritance. Ingon niya, inheritance incorruptible. You know what is incorruptible? You know what is incorruptible? What is incorruptible? Dili madunot. Ako kay ukay di man ka original ni. Ligunin, dunot siya po na. Atong kay ukay dito sa virus ko. Pansunog na to, kay di po labay naman. Ano naman gisuot? Tingatan, labahan, tanay sa air. Sabi nga kung puling laba. Pansunog niya. Ibu punya mu, aku mana? Mana lah? Semua guna lah, tak bayar tuntutan, tak bayar. So, madunot, pero ang inheritance nga gisaad sa Ginoo imong kinabuhi, ngano imo siyang daigon, ngano siyang imong himayaon, because of the inheritance, and that inheritance is incorruptible. What else? Imo niya sa verse 4 alone, inheritance undefiled. Undefiled. Usak ang inheritance nga wala di dagta, wala di mancha, wala di hugaw. Perting nindungta ang inheritance. Usa pa yun? Feed not away. Dili mulubad. Di mulubad ang inheritance kay imong panulundon dito sa Ginoo Jesus. Sino ka nang di mulubad? Kuwa kung puti kung kanina. Wala naman sa pagputi pa na kuwa. Pero ingon sa balag sulatan mga kaigsunan, live as God's people. How to live as God's people? Number one, praise God. Why we do praise God? You have to praise God for and for your inheritance. Imong daigon siya tungod sa mga panulundon. Nga kining panulundon nimo, ingon sa balag sulatan, reserve in heaven for you. Reserve in heaven for you. Andam na nandaan sa Ginoo dito. Naglain karon di ay. Naglain-lain na ang Ginoo. Pugasa sa patapusa. Pradis kalibutan gani. Kung hindi maapod ka ng hatag. Malukuhan ko ko. Malukuhan ko. Saan nang sila na kita daan? Saan kita wala? Pero mga kaigsuna, usahay, ang hatag. Kita rakan ako ko na. Mura Ginoo ba? Hello. You know what? God is fair. Amen? Di ba ang Ginoo, God is fair. Pero when it comes to God is fair, it doesn't mean nga ang naas mo napot sa iya. It depends on what you did for God. Kung sa hindi mo sa Ginoo, o to iyan, gandam. Hello? Hindi nga kung nag-andam ng 5 crowns, 5 crowns na nang. Hindi sa inuha, kinsay, nagpugi ninyo sa Ginoo. Mauto yung inipurunahan sa Ginoo sa ginatawa na ito. Inandam ng kuruna dito sa langit. Mauto yung gigrasyahan sa Ginoo. Pero ang uban, kailangan ang matinumanon kung ang dili matinumanon kung ikwes sila parehas Ginoo unfair ang Ginoo tama? Unfair mayroon ni karoon na adin na may tabo pitaw na sa Ildersan tingon tong Ildersan abin niya ba o luoy kay siya nga wa siya gibless ba kaingon niya ngano man ang ihawan manimo ng akong manghod. Misipat naman na, giglakwatsan niya imong bahayang bahin. Karon ni uli, karon imo siyang bestial, imo siyang balikan, suot, sa suot nga ingon nga imong anak. O niya imo pa siyang ihawan o baka, ako bisan ka tanding, wala gani. Pero kung sa ingon sa mahal. Anak, ikaw na imong kauban ka na ko, sukat ka sa unahan ko karon. Nagtuman ka sa ako mga kasubuan, naglikay ka nga makahimot ka sa lapato ka na ko. Ang tanan nga kuha, ang kanan
siyang maglakop og tag 20 ka baka yang ihawon. Ngano man, tanan man nga iya ato, iya ha magkutsa. Tanan niya sa kanya. Ang anak mga kaysa, nan kung magkabiling matulmano sa kanya. Yes, God is fair. Diba? Muna mo sada, ako na, kanto siya wala. No, instead of judging others, instead of judging God as unfair, no, you should not do that. Rather, you have to check it or check your life first before the Lord. Lord, am I doing in your will? Am I doing sa imong mga kabubutpo? Sa imong mga kagustuhan? You have to check it. Kunin. Amen? Ato na siyang tanawon. Kaya ang Ginoo, God is a God of a loving God, a gracious God. Kapanong siya, kung sa iyong bumak ng anak. Now, praise God for our inheritance. Number three, or letter C, praise God for our safekeeping. Live as God's people. Unsa atong himuon, ingon nga katauhan sa Dios. You have to praise God. Why you do praise God? Simply because of your safekeeping. Andun karong buhi ka. Ang Marawi. You know, kila na karong patay pulis at sundalo sa Marawi. 45 na ang nakarito. Akong di-save ang utog, ang list sa patay. 45 sa pulis. Pero ang sa mga maote, sa mga terrorist, hapit na 200 ang patay. Oh, pero kita, we are safe. In God's eyes. In God's hands. Amen? Now look at verse 5. Who are kept by the power of God, through faith, unto salvation, ready to be revealed in the last time. You are kept in the power of God. Na ay safekeeping ang Ginoo sa imong ginabuhi. Safety ka. Isang dili sa kwan sa tuwa, dagat mo yung mga fixan. Sa itong kanto na nakakuha na. Ada sa sinaragan. Sa atbang sa outpost. Na po yung may cross na nga nagbutang. Basta na cross na, sabot na ipatay na. Oh. Ako sa una, mag-agi-agi ko din. Gitag padada, paanit yung pansalan. Kapila, yung kong agi nga, na yung mga disgrasya nga patay. Yun, naipang tao na pa'y dugo. Si Joy, nag-agi na dahil 71, ganang tubos anang outpost. Anong Joy? Wapatamuni ang tao. Dugo, katay-katay pang dugo. Pagsuon na patay. Kaya nag-ganeg motor, nag-pinky ang duha, pag-pinky, ang isa lakot dito. Ang isa, padulong mandiri. Kaya na yung 10-wheelers. Patay sila, ang teksan sa 10-wheelers. Ang dugo, 15-wheelers ang dugo. Ang tao, pinilang dugo. Kamalaw, pinay dugo. Sa tao, 6 gallons. 6 gallons ang dugo ni mo. April man tubig, kaya 50% sa dugo. Tubig na. Ang nagdagan na na. So natay 6 gallons na nasa gawas. Tabig dugo. Patay ito. Dagan kay sa sinaragan. Ay, katag pa. Napang. Napangkulong nga. Ako ano ba? Pila ko ka. What? Pero ako, sige ka kung dagan-dagan sa pinigam. Nga naman, nice safekeeping ang Ginoo. So, kanak pa lang, sana na kabutang na imong himayaw ng Diyos. Lord, praise God. People, praise God doon. Namatay sila. Praise God that you are a God who is keeping with me or who is protecting me in all the things na akong gihimo, in all the kanapan, lugar na akong atuan, na aka, nga nag-safety ka na ko, nga nalipod ka na ko. Salamat po sa ginawa. Dagang Diyos. Muna nga ayaw undang ampo sa pagdayag sa Diyos, ayaw undang ampo, ayaw undang og simba, ayaw kamsin, diba? Kaya kung maabsin ka, wala nang kumbaday kang Diyo. Kaysa may, di ba gining pagsimba ron, kinsa yung nalipay ni Ginoo ko? Gining inyong naamo ka ron dire, nagsimba sa Ginoo, nagalagad sa Diyos, piting di pa yas Ginoo ni, nagtanaw sa Diyo. So kung maabundang ka, okay, malipay ang Ginoo. Ang malipay na ang yawa, nako ang yawa, abot dunggan. Tawag siya, ay, nako, ang yawa. Ang katawa, nako, gano'n, mabot gano'n. Kaya katawa, mabot dunggan. Ah, kami katawa, abot man dunggan. Dili ang Ginoo malipay pag ikaw dili mo simba sa Ginoo. Pero pag simbahon ni mo ang Ginoo, malipay ka ang Diyos. Amen? Now, praise God. Live as God's people. Number one, imong daigon ang Dios. Number two, prepare yourself. Prepare yourself. Ang pulong nga prepare yourself
imong bantayan, imong karon imong kagalingon, pangandaman imong imong kagalingon. Ingon sa verse 7, basahon na akong 7, nakbita na to, pero actually sa verses 13 to 21 is ano? 7, ako basahon. That the trial of your faith, being much more precious than of gold, that perishes, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. There is a test. There will be a test of your faith. Na ay pagsulay sa imong pagtuo. Istingan. Hello. Sulayan. Unsay nagyud ka kalikon nga mga lagad sa Dios? Unsa nagyud ka kalikon nga musimbo sa Ginoo ug nagsalig sa Dios? Na ay pagsulay. Manang mas magsubo ba ako pastor ko, paano man ko? Mag 12 years na. Kaya ni-graduate ko, 2005. Dito ko na, studente pa ko, nagdada, padala na po nagsipahan. Dapat ko sumlita. Na, ngayon, natong sa Marbel, pag-intern, internship. Paano, lakaw-lakaw na may bagay, hindi na-deploy may. Pero, sa 2005 lang, mag 12 years na ko. 12 years na ginay ko, kay Mayo man ko, March pa, kung April man ni-graduate, no? Mag 12 years na ko, pagka-pastor. Dire sa Bandalag, daghan kayo nasa una ka ng mga tao sa dulo nga silingan nila. Dandyan, di ba nasa una? Di ba na? La Jima, La Nita, di ba na? Pati na si Nefer, di ba na? Na silang Antoy, sila si Junjun, La Apio, na sila. Di ba na? Lini, di ba na? Di ba na? Flora, nasa Flora, di ba na? Aga mo ipre nasa Flora. Pero wa gyud ni lautay kay usahay basin ang pagtuol ba duha man na no kung if either ang imong conclusion na na basin wa gyud na ang kon ang kalawasan kay uban to dibalik man dibalik kung basin wa gyud na ang kon ang dilong kalawasan ikaduha kung na kon ang kalawasan nya wa di lautay ang iya pagtuol dili likon pero sa akong conclusion wala gyud ba na wala ingon sa Bible sa 10 commandments lang you shall have no other gods before me you jara thou shalt not make any graven image in the likeness in heaven in earth and in water wala no amen ya kung sinba ka Dios Dios magpadugal ka amen so ingon diri prepare yourself kay naay pagsulay sa imong pagtuo padayon walihan ka dating daan o bagong daan bisag unsang daan ikaw mubarog ka sa pagtuo amen walihan ka murmurs saan murmurs si Jesus o si Lucifer igsuon saan mga kakita ba nga si Jesus o si Lucifer igsuon gitintal man yun si Jesus ni Lucifer ingon ba dahil si Lucifer tol yalik tol wait na ito nga kita kas pantol yalak was Jesus pantol nagpadayon kang mag-alagad sa Dios, nagpadayon kang musimayak sa Ginoo. Ngano?
kay ikaw ang tao nga gitawag sa Dios, ikaw ang tao nga giluwas sa Ginoo, ug magkinabuhi ka ingon nga katawhan sa Dios. Prepare ang imong kaugalingon. Prepare yourself. Godliness. 14. As obedient children, not fashioning yourselves according to the former lust in your ignorance. Ayo ipasyon-pasyon imong kaugalingon sa former lust. Kato, sa una ba? Karaan. Ito man ini karaan. Bago naman ka. Hey, naman ka karoon. Ito ka manis ko. Inom sugal sigarilyo. Oh. Dagan man. Babay. Sapajod. Babay inom sugal sigarilyo. Saba. Ha? Palaki. Lalaki. Ora lalaki, lalaki. Sabo. Pasyon-pasyon. Ang puno nga di magpasyon-pasyon, di na magpasabot nga, ay di na ka magsuot. Adios. Di na magpasabot nga, di na ka magsuot. Quintas, di na ka maglipstick, di na magpasabot. Ana, ang puno pasabot, ane, katong former last, katong mga kalitong jaw na. Unbeliever, ay po ka unbeliever, ayaw ka ay po ka unbeliever. Amen? Dapat believers, i-relasyon. Pero magaan-gaan po na akong dugan. Kaya mga sa una. Kaya mga danon. Danon simbahan. Natun ka ron. Mag-iagian ka na. Silingan ra. Sa una. Mag-iagian ra. Silingan ra. Nagsisil po. Magsakit po na akong dugan. Sa una. Pero magaan po. Ang akong dugan. Sa una. Kaya pong danon. Pero karon. Tanawa ka mo rin. Gisimba ito lagi. Ikaw na, wala na mo, mamipa pa ba? Wala naman. Oh, wala naman ba? Pila to sa una, sa Imigdala Ros, pila to po. Ah, dua, imasin. Tulo, pat. Pila ima. Tulo ram. Mura, delisyo. Oh, tanawa. Kamu rin kisimba to. Kamu rin kisimba. Kamu, Diyos. Mga kaigsunan, salamat ka ron. Kay, sa una, ignorante. Ang term ato sa una, ignorance man. Ignorante, ta? Pero karon, hindi naman ta ignorante, hindi nagita mga ibo. Ang puno nga di maibog, di ba na nga, ay, hindi ko ni mong kapuhan. Murit ka. Hindi mo kami mga guwapong kyo sila, guwapong kyo mo. Pero ngayon nga, kan na mo na di mayo. So goal to holiness, balaan. Then in verse 15, but as he which hath called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation, because it is written, be ye holy, for I am holy. This is the call to holiness. Prepare yourself, mahimo kang balaan. Amen. Dayon, call to reverence. No, call to holiness. Call to reverence. Ingon na gyud, okay, prepare yourself. Tawo kunti ka, ingon ngadto sa balaan or ngadto sa ginatawo nato pagtaho. Reverence. Asan to verse 17. And every call on the Father, who without respect of persons judges according to every man's work, pass the time of your sojourning here in fear. For as much you know that ye were not redeemed with corruptible things, as silver and gold, from your vain conversation received by tradition from your fathers. We are not redeemed with corruptible things, as silver and gold, but
nga mutaod ka sa iyaha, kinahanglan nga mupakita ka og pag-guide sa iyaha, paghimaya sa iyaha. Because God respect Noah. Sabot ana, wala siya ilhon. Kung ang tao di musunod sa iyaha, malaglag. Kung ang tao mutuman sa iyaha, malangit natin siya. But with the precious blood of Christ, as of a lamb, without blemish and without spot, who verily was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you. Verse 21, last. Who by him do believe in God, that raised him up from the dead, and gave him glory, that your faith and hope might be in God. Your faith and hope might be in God. Ang imong pagtuo, ang imong pagluaw, naa sa Ginoo. Prepare yourself. Call to holiness, call to reverence. Ang imong tahuron sa imong kinabuhi ang Dios. Might be your faith and your hope might be in God. Naa sa Ginoo. Thus, precious in God's eyes. Live as God's people. Ganun man yung magkinabuhi tayo imong tao sa Dios. Una, sa itong himuon, atong daigon siya. Kadwa, andamon to itong paglingon. Katulo, ikaw di ay precious ka sa mata sa Dios. Precious in God's eyes. You know what is precious? Kaya, uksakuan para mag-heart-heart yun yung mata. No? So, magtanaw ang Ginoo sa imo ha, mag-heart-heart. Bililuhon kayo ka ba? Kaya, kung puno nga bililuhon, di ikit ka pwedeng buling-bulingan, di ka pwedeng bugaw-bugawan, di ka pwedeng binuangan. Ganun man, you are precious in God's eyes. You are precious in God's sight, mga kaigsunan. 1 Peter chapter 2, verse 4 to 10. Kung imong tanaw ng 1 Peter chapter 2, verse 4, nga to sa verse 10, chosen of God. Bililuhon ka sa Ginoo, o tungod kay bililuhon ka sa Ginoo, iya kang gipili. You are chosen of God. Kisa nagpili niya mo. Gitawag ka sa Ginoo, gikan sa kangit-ngit, gidala ka niya ngadto sa kaya. Salita sa verse 4 to 5. 1 Peter chapter 2. To whom? Coming as unto a living stone, disallowed indeed of men, but chosen of God and precious. Ye also as lively stones are built up a spiritual house and holy priesthood to offer up a spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. Ingon sa balaang kasulatan, you are chosen of God and you are precious in God. Pili ka sa Ginoo o pililhon ka sa Ginoo Jesus. Hello. Chosen of God. Hindi kayo magdapat, you are chosen of God. Pili ka sa Ginoo. Could you imagine how many people sa Pilipinas lang, 100 kapin milyon. 100 million kapin. Ang taos Pilipinas. Pero you are one who are saved. Who you are one who has a place in heaven. You are one who is sure of your salvation. You are one who has eternal. Kanindo tanay sure? Amen? Choosing of God. Dayon, sa kuno, precious in God's eyes, the peculiar people. Yung mulong peculiar, karang, pinasahigit ka ba? Nilain ka, inila, nga tao. No? Verses 6 to 10. Chapter 2. Inundiri, wherefore also it is contained in the scripture. Behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect, precious, and he that believeth on him shall not be confounded. And to you, therefore, which believe, he is precious. To whom? Who believe? He is precious. Precious. But unto them which be disobedient, the stone which the builders disallowed, the same is made the head of the corner. And a corner of stumbling, and a rock of offense, even to them which stumble at the word, being disobedient, whereunto also they were appointed. Pero verse 9, but ye are a chosen generation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who hath called you out from darkness
into the marvelous light. God called you from darkness into a marvelous light. You are a peculiar people. Muning, mahimo ka kilano, ilan ka. Amen? Because of God. Because of God. Munda, mailahan ta nga, Christian ta, we are peculiar people. Kailan ka ba? Munga nga, ah. Nag-Christian na rin na siya. Nag-matinunanong na rin na siya. Oh, si Rickster, magpastor. Di, karon, gamay pang makarecognize niya ron. Kila pa ba yung nakailang kang Rickster? Pero makabot pa naman, basin ang mayor, makailang siya. Pastor Rickster na. Oh. Ano man nga may lang tungkol sa inyo? Tungkol sa inyo, hindi tungkol ni Rickster. Hindi mo na talaga, oh, sa man imong nahumahang. Hindi mo tanaw, oy. Ang tanaw na na ang Ginoo ni mo. Murang may mo kang peculiar. May mo kang lato tungkol sa inyo. Amen? Ako nga, ako, katungkuan. Itong makik-alumnay-alumnay. Ako naman ino ang mag-organize. Ang guru to, ang anak. Tungod na sa Ginoo, Gyapon. Amen? Karon naroy invitation dito nga sa Windes, kaganiya ko takod to. Kay nag-retire tong kwan, pulis. Yung pulis, mangipay. Kay nag-retire. Tungod ka po sa Ginoo. Wala na. Ang pagka-peculiar ni mo, not because of you, but because of God who is in you. Amen? May mo kang peculiar people. Okay? So, mga kaisunan, that is how you are precious in God's eyes. Grabe yung kakabilin mo. Pagmalagat ko sa'yo. Muna, magbisan ikaw, Christian ka. Kunya na, kuhan ka na. Sa ba? Nagka-problema ka. Tabangan ka, as Christian ka. Hindi ka Christian. Huwag ka itong hilaw-hilaw nga. Ano sa'yo? Yung mayroon kong kuhan. Sabi na lang naway, dili kita. Ubanan. So mga kaigsunan, in God's eyes, you are precious. In God's eyes. You are chosen of God. You are the peculiar people. Live as God's people. How to live as God's people? You have to praise Him. You have to prepare yourself. And always understand that you are precious in God's eyes. Now, mga kaigsunan, ang pulong sa Diyos, atong nasabtan, ang atong ikinabuhi, sa atong kinabuhi sa Diyos. Kita, mga katawan sa Ginoo, maluwas, kung kinanglan mo dahil sa Ginoo sa tanang parang. Father God in heaven, salamat Lord sa inyong pulong. I-bless kini Ginoo nga among yung gamiton aron malikpon kami sa pamalagan kini sa ngalan.